na at mag-talk to Papa. Papa ng mga plan yan. Papa plan. Barangay FM 93.5. Ito pang programa ng masang walang kwentang-kwento. Tunay na kwento na buhay nyo sa radyo. Ang nag-iisa, the craziest, the loudest radio program every morning. Linog! Hapa! Aga pa linog! Damanul ko ako sa linog ko. Gabaha naman ninyo speed ta sa Facebook karon linog. Ba't ka mo sang linog? Hashtag Linog Friday. Sa mga nakikinig mo sa Talk to Papa, kalma. Ginakilig lang ang earth. Ginapagpag lang ang COVID-19 virus. Pero sa mga gapamati sa aton as far as Antique, ano nyo ko be? I-text nyo ko be? Kung batsag man ka mo, hashtag Linog. Basi butangin nyo hashtag Linog. Ang ngalan nyo, din ka mga lugar. Kaway-kaway sa mga gapamati sa aton as far as Capiz, Antique, Aklan, Negros Island, Pasig City, Guimaras Island, Bacolod City, of course, sa 182 ka mga barangay sa probinsya sang Ililong nga nakatutok subong. Sa bilog na syudad sang Ililong nga nakatok to Papa na alas 9 na. Siling ko gani, wala man sa tinikal mo na ginakadlukan sa mga kontrata, mga kompetensyata, labi naging sa AM. Mabalsa nga ate, way naman tanisig puton. Laban sa mga business establishment ni nakatok to Papa na nisla. Sapat ni nga DJ nila ni. Pero sa mga nakatutok, may linog man o wala, this is the day that the Lord has made. Let us all rejoice and be glad in it. It's a beautiful Friday. OMG, Friday na. It's my day off tomorrow. OMG. Mamiss nyo ko de. Mamiss nyo man ko. Why talk to Papa buwas? Boring ang morning. Sa Domingo wala man. Tabi-tabi lang ha. Gani maangga na lang ko anay sa inyo. Maangga na lang ko sa inyo subong. Sige na baby. Maangga ko bi. Sa mga pamati labi sa mga laon nga nakatutok subong. Wala na sa maangga sa inyo buwas. Makis ako sa inyong kaliog. Sige na bim. Makis ko. Sige na bi. Makis na ko sa inyo. Silog sa laon. Mut-mut ang liog ba? Mut-mut sa rapina. Makis ko sa mga liog. Sa liog kagina sa laon. Subong niya. Makis ko sa mga balo. Sa ilok sa mga balo. Kiss. Sabay na tayo. Kasi sumarap ang saya. Ilok sa mga balo. Mahalok ako. Abi, ibayaw, ialsa ang papalda. Ang ilok. Ang ilok. Mut. Mut ang ilok ma. Dudubla-dubla. Last na lang sa dughan sa mga single mom. Sige na bla, hindi na magpalaglaw. Buwasway na mahalok sa inyo. Abi. Makis ako sa dughan sa mga single mom ang kapamati. Amot ba?
tamis. Hello, mabuhay. Hello, Papa Prince. Hi, good morning. What's your name? Margaret Gale sang Tigbawan. Margaret, no? Tama? Yes. Balaan ko anong kompleto mong ngalan. Pakton ko kompleto mong ngalan. Margaret Asuncion. Hindi. Star. Margaret. Joke lang. Corny. Corny ang joke ko. Aga pa. Margaret, may problema, ha? Yes, Papa Prince. I wanna check your, kung okay ang signal mo. Let's do the Papa Prince A, E, I, O, O, ang titik ng alpabetong Pilipino. A. Kanami lang. E. Ay, kanami sa E mo. Kanami sa E. I. O. Ay, kasi sa mga taga-Tigbawan, nag-O. Isa na lang. Ay, ganamit na. Basta mga taga-Tigbawan, ganyan, mga sexy, ganyan, mga sexy na gwapa pa. Sige, Papa Prince, pwede ka pa utwas? Papa Prince, pili ka pa utwas. Sige, Margaret, talk to Papa. What's your problem? Papa Prince, may Yes. problem ako sa akon nga father ka bata ko. Ay, OMG, father sa bata mo. Okay, pero wala na ka mo relasyon, subong. May ara man. What do you mean may araman? Gilive-in ka mo? Wala na, kay din pabulag kami ka parents ko. Baw, matsagya do, manok lang laging pabulag ka mo nga duha ba? Tapos? Ano da yun? Nga man. Kay last year, may na bukaran ako nga hindi amo. Baw, anong hindi mo amo nga nabukaran mo? Maramaan? Ano? Pila edad nyo? By the way, pila edad mo? 22, Ang father sang imo nga bata? 27. So medyo may na sa sa edad niya nga 27, he should be mature already. So what happened? Wala na mo communication sa buong? Meron pa? Ano, May communication Ano pa? May communication pa ka mo sa buong? Wala na. may ara man. So ang point is, wala sa suporta, no? Gasuportaman siya sa bata ko, Papa Prince. Okay. Kaso lang, Ano dahil? nagbalikay kami nga duwa. What? Nagbalikay ka mo? Nalika roon, tanay. Ano nga maambal mo? Magambal ka nga nagbalikan, nay ka mo nga duha. Nag-live-in ka mo liwat, unugupdanay ka mo, o kung wala? Wala. Ay, nako, kung baga sa text-text lang, ganon. Parang sa Yes, text-text sa Papa chat lang. Ay, nako, tapos laban-laban, gakalabutan ka naman kagahon, no? Chat-chat lang, no? Hasta magkagahon, no? Pila edad Oo, sang Papa Prince. Pila edad sang bata mo? 2 years old na siya next Dako month. na, halaka, dako na. So, wala problema, wala tayong problema kung nagkabalikan tayo. Kayo. Okay? So, anong nangyari? Bakit? Anong problema? Kay Papa Prince, puro lang duda balaga sulod sa ulo ko. Okay. Natural, maduda ka lang na. Hanggang text lang kasi, no? Kumbaga, Kasi ang iya nga karelasyon dati, oo. ang may pamilya man, so nagka-problema gid ako, Papa Prince, kay puro sila butigon nga duwa. Ay, nako. Ang duda, sometimes ang duda, gapaayo man na. Sometimes ang duda, it simply means kung gaduda ka sa isa ka tao, you are not putting your guard down. Wala ka gatag sa kumpiyansa. Amo na ganing gaduda ka, kay wala ka gatag sa kumpiyansa. Base ba lang ang gusto ya lang ni sa ako, amo nang gina-check ko liwat. Base ang inagyan lang sa bata, base ang buho lang nga susugo ng gusto ya. Ang pagduda mo nga na gamitan na use it positively. Wala, magambag nga di Papa Prince, kay Papa Prince gaduda ko. Ang pamangkot, nakakita na yun nakamuliwat sa tatay sa bata mo nga nip? Wala pa. Wala pa. Hasta lang chat-chat, pero humana suryana yun, no? Humana suryana yun, makita ka muliwat, no? Gatadto man siya di sa amon, Papa Prince. Subong? Gadulong sa isang supporter sa akon bata. Sino ang balsa nanay mo, sa tatay mo? Ang papa ko wala kabalo kaginimo iya, pero ang mama ko kabalo. Kaya open man sa pamilya mo, subong? Sa kay papa lang open sa subong. Kay mama mo, hindi siya allowed? Si mama ya, amo lang na ang problema si mama. Oo, mga pila na nasa kabulan ka, balik-balik na sa inyo. Kung mag-day off siya sa obraya, gabalik siya di. Tapos? Gatato siya di. Tapos? Gadulong siya ka
gatas ka bata. Kabe, parang kahabisit Papa Prince, diretsuanay lang parang kabe. Magluwas sa gadulong sang suporta sa bata. Ano pagid? Panguhit say. Gabisita man sa bata, ya. Bata lang, sigurado ka, bata lang. Waya ginauyatan paa mo, waya ginaitikilid mo, waya ginapiti-piti ang imo nga kumalagko. Wala, man. Kakadlaw ka, magsabi ka ng totoo. Waya ginapiti-piti ang dulunggan mo. Gapiti-piti lang sa sandulunggan. Kita mo lang, ginauloy-uyo pa niya imo dulugan ay. Ang iliog mo, kakalam-kalam ay. Ato, kabalay. Ano ba takpa? Hindi ka magkabala ka kay Papa Prince. Hindi ka mauya kay Papa Prince. Ang tuod. Magkatuod sa balay nyo, ginapiti-piti yung dulugyan mo. Tapos, ang iya nga kamot na, ginalatay-latay na sa imong liog, no? Daw amo man sa kapre. Ang galing ko talaga. Tapos ikaw yan, tigabatsag ka man nila. Amin, may problema. Tama, no? Tapos ang kamot yan, kakamang-kamang na kundi na nakalabot, no? Ay, amugid Papa Prince. Pero you know what? Seryoso ang Soriana ha. Wala namang problema yan eh. Wala namang problema yan if you want to give the guy the second chance. Ang pagduda mo nga na, hindi na madula overnight. It will take some time. Papa Prince, gintawan ko na siya second chance. Oh! Tika, so gindiwat yan naman. Ay, nako! Pero kakato-kato pa sa balay mo sa subong da. Gakalto siya di sa balay, sabot. Oh, pero mangkotonta ka. Aray, diretsuanay na lang ang storyanay na lang, no? Kaplok-plok-plok na kamaliwat na! Ano? Isa. Wala mo na Kaisa problema. malang to Papa Prince, tay. Ano? Kaisa malang. Ay, ikaw Kaya deny ka pa. So pag-brika na inyo, sa gitagaan mo sa second chance, sa nagakanto na sa balay inyo, naka-flok. Pagkanto nyo lang sa balay inyo, sa gitagaan mo sa second chance, naka-flok ka maliwat, no? Tama? Kaisa? Oo, Papa Prince. Sa diyan, sa kwarto, no? Sa kwarto mo, no? Kaya nga nagsasalas kami ma-plot. Sana all! Ay, naku! Ikaw na-miss mo bakit wala ka to? Ang wala problema. Ganito yun ate seryoso na tanga Soriana. Ikaw lidlawat nakilig gaga. Papa Prince, ano na biyang ako ng buhaton? Subong? Kay nagatext sanay pa sila katong nobya-nobya ya. Oo, wala ka naman mo. Kung pamatsag mo, ano ganina? Mag-o na siya, hindi na siya masadsad lang na batasan niya. Pero kung istoryahan na pati sa bata, ginasuportahan niya, namian ko na, kay at least, responsable siyang klase ka amay kung gadulong sa suporta. Pero, laban-laban, kapakadto pa lang sa balay niya magdulong sa suporta, ang unod sang utok niya na ikaw. Ang masayas, makadto ko sa balay to, makadto ko sa balay niya, makalibre naman ko to piti-piti, kag plok-plok-plok sa iya. Ay, kawa! Di na kalalay sa poder mo. Di na kalalay sa poder nyo. Di ka naman kupod sa iya. Stay daanay sa mga parents mo. Amo na ni Papa Prince nga kastigit ako sa parents ko kay Tapos, time. tapos, hindi ka mag-demand nga magbago sa. Hindi mo sa pag-pressure, hindi sa magbago. Oo. So, wala man ko nag-aamon na sa iya, Papa Prince. Ang kinakambal ko man lang sa iya, dapat nga magtadlong lang siya Hindi para na siya sa magtadlong. amon nga bata. Hindi na siya magtadlong. Hindi na siya magtadlong for now. Hindi siya magtadlong for now. Ang paminsan ron mo, anay, unahon mo na paminsan ikaw kag imo nga bata. Kung gusto mo kung enjoy ka lang enjoy ka lang anay sa amo na, enjoy lang anay. Pero ina nga po. Enjoy mo lang. Enjoy ko gani Papa Prince ang amo-amo lang na nga up. Ay, nabakanto sa balay. Pagkanto na ka na magkanto sa balay, hindi ka na magpanti. Ano lang ka ng bayo ka lang ng ano ganinang dako-dako ka lapad-lapad nga bayo na extra large na oversized nga shirt ka lang. Hindi. Nobra mo na nana. Ay, si Papa Prince, bala mo duway lang sa kaagi na ba? Ay, napakpat ka yun
Ay, ako na si Gaga lang yung singalekyo. Pero don't expect, hindi pag-i-pressure ang lalaki. Hindi na siya magbago para sa inyo. Kung wala, balan mo, mapati ka sa hindi, it will take a miracle probably. Kung hindi na makuha partiya, hindi na siya magbago, susubong. Okay? Pero, okay lang na. Total, ara ka man lang ha. Enjoy ka man, wala. Enjoy ka man, wala. Enjoy ka, wala. Duwar, Nugay ako, nugay ako, nugay ko, nugay ako, kabala na. Kabalan na. Update mo ko ha. Next week, pwede ka katawag liwat. Basta anas ka lang kung mamangkot ko, ha? Matawag ka liwat next week, update mo ko kung anong tabo sa imo kabuhi, ha? May kumbaga sa doktor, may follow-up consultation ta, ha? Sige pa. Ay, kabala, pero enjoy anay ha. Enjoy anay ang imong ginapangobrada kung inanong mga ginagada ginapobra mo. Basta enjoy ka, okay? Okay, sige. Mama Chup Chup. Add mo ko sa Facebook. Papa Prince Iloilo, ha? Sige, Papa Prince. Mama Chup Chup liwat. Mama Chup Chup. Mama Chup.